yung tanan. Grabe na po na gwapaha. Kay nag full face makeup karon kay nag-review ko og. Can you give me the Asla my beautiful Linlin? Asla nga setting spray. Kaya ipadaan ko nilag setting spray atong suwayan ni sa og long lasting ba. 95 pesos rin ga para ni sa mga nag-budget, mga estudyante, katong mga nagtrabaho nga sakto ra ka pag sweldo ba nga. Gusto pud nga gilang makeup di mahulas tibok adlaw kay makeup ka or mahilig ka mag-makeup, di na mo dugay sa mga ugwa kay pang set. Og mag-set kag nga ni mudugay na sa mga 6 to 12 hours depende sa imuhang setting spray. So, grabe ko pa man ganaho sa pakimurong na sobraan ra po ni sa kalamdag oy tong pangikitan gamay. Na. Ay mulamdag dyan. Okay. Inga na mga kagahi. So inga na kang ilong magagahi basta magkontur ko. Ha? Kontur ra man dai labanan dani di na ganahan magpa-rhinoplasty pero langan na lang pud la medyo magpa-rhinoplasty ining mata mauna kani mag-makeup pa. So kani alaming dadong sangbag. Ato ka karon sa pamilya. Unsa naman ko eh. Mato ko karon sa family house mga kagahi kay maghatod ko kwarta. Nanja, sa payang kwarton. Si tatay nagpapalit og battery kay battery kuno sa radyo kay di na ka pamina og bombo radio og di ba HP handumanan sa awit og suliran nga na maminaw na dyan nga na. So kinahanglan updated sa pirmi og way jang radyo lun lang jang live kay iko kuno di kakita. So anyway mga kagahi kani ra isuot na sinina. Is gaw, salamat gaw kay na himuan ka jud sa nina da #florami bulan. Nagpasalamat pug ko no nga nagkapasmo-pasmo ko. Kay ngano, nasigo na lang balik. Kay ba mo? Dili kita taguan kay di man jud masigo sa bukton pala mandahan das niagi di jud masigo. Mo na yan ako. Masuot ba kay nagbalik nga murag twice ra na nasuot before paghatag na kay mao man to ning mabdus naman ko. Gracias kinu nasuot og balik. Kay ngano, di ba jud maadyo ni matambog ta kanunay. Kanunay lagi na mo tambog ta bali pud maadyo kay mura pud daghang mga complications ba. Mo na nalipay pug kunin bawas-bawas pug ko. Grabe hadlay ka kaadyo mag-complicate ng mga high blood, diabetes, mga yan mga na mga cause of death there sa Philippines. So anyway, uban ba mo na ho? Uban mo, wa mo choice. Ngayon tala mo sang video, uban ta. Hindi nga mo mga uban na ho. Aris pag barang. Uy guys, makain ko lang medyo ni sa oh. Wa ni sang TikTok shop ha, mapalit mo just mercury. Nami ni sa oh, agang shade blushing pink kaning puti man ko pero og murina ka pwede ra ka sa oriental. Nice pa ni po ni siya. Mapalit mo ni just mercury drug. Sa malin? Asla. Agas lang gisod sa bagday. Hangtod unday kay tanaw na to ni og kinahanglan na mag-reapply og kuan ba pud siya kanang na may mga setting spray nga apply ni kita imong naong nagguba na. Ag imong makeup ng kalanrakas na. Pag-explain kag balik, muadyon siya. So atong suwada nag-azla unda og kinahanglan pero tanan nag okay pa di ko mag-spray balik pero murag sa damage na nga kana nga buskag na nga na pwede ka mag-spray og otro tanaw na to og mo fix ba siya to. O puli di siya mo abot sa punto nga na. Puli mo kubot din siya to. 9:30 man na nagibutang. 9:30. So, tanaw na to sila ni oras mag-ilis ako ko. Ano, tanaw ng porma matuk sa family house magngani ko. So, mag-ilis kong pants. Huy, agang isuot nga pants karon guys. Makalit gyapon yung TikTok. Aragana gyapon ni angay. Bawa ba na sila og nako ipang suot, nako gamit niya. Nakita mo angay sila. Munguta naman, sumana nga na lang mag-iingon daan. Kay daghan po pinangutara to na ma-response makita na gyapon TikTok. Pants nga brown nga na lami da isuot kay ano. Wanang bawa ano, wa na ngano. Lami din. Len, take over. You want to say hi to the vlog? Guys, this is what I'm talking about nga pants. Awa, aray ko. Oh. Dapat dari ko, no? Oh. Nice. Hi, wish this is na. Pwede ni jag ka ng hilig kag nga na. Ako mauwa ko pinataas dyan nga kay. Mubugdo lagi. Gato ang himisong. Oh, nga itong himisong mubugdo man. Di ko muangag ang himisong muugdo. Mo nang bahalag maglus-lus ra ko inga na kay kinahang himisong only intended for undoy. So, tanawa. Mo na yang naong noog kuan guys, kining natural lighting. Nabaga ra lagi ang kontur kay na labi abang dudnud baka adik magud mo kontur. Nabaga ra pero sagdi ra man kay atro man po ko sa family house pero wata kay bawa basik today, mato siguro mi sa Lakeside. Na bagong open sa Mabini kay naa may mga vlogger nga mga sikat nga vlogger sila dudong TV nga na anja. Basig mo uban ko ba pero wa pa ko sure basin lang. Kay maluoy mapukus bata. Og di pa gani importante ang lakaw sa family house di man ta ko mulakaw. Unsa ka importante maputong ang lakunon kay agsi pader nginahanglan og battery. Sa kwarta ha pang ihatid. So tana kay na naghamba na. Diyan na nuot-suot ra bagdi idang sinina. Daghang salamat kay Ate Norlins danang sinina aga ana ate kay ija. Bawasan ni dagi butang.
Kaya ganahan mo kung nga medium lagi mga oversize ba. Hilabdan sang gisuot na jud pigting nga pikhan ra umang hinuot suot di ijahang kuan, di ijahang tuwad. Pikhan ka na 10:06 in the morning. So 30 minutes na kapin agata ang makeup. Ni samot kalami agang makeup nganing kuan sa sang naong. O dara ba? So mato na mi. Oh, arang inita. Nagdadyo ko kuan. Gari. Scarf. Ay, arang inita. Sayang ang mga skincare. Di anak ko sabay. Imo naghipo sa battery nay? Oh, yan na. Tingog sa imong radio sa garat na? Tingog sa imong radio? Kani? Oh? Wapo may bateri. Nagtingog-tingog ba lang ito? Gabot na ho. Kuryente ito dari niya. Ah, gisaksak na nimo direct. Muha naman te. Ug way battery di nga kalaag. Di. One man. Kunot man. Ang bitang saksakan na daot. Na harus balik to Ay, school. umili ko amin, wajib batasan. Salimot ko. Kaya mo na ulit tayo kung kuantay, manupang kwaon. Ano? Tiin. Hindi mo amin sa ko. Ano? Jis. Depante oh. Tigbay na na og kuan. Oh, te period na ito. Tara ka go Sa tigpa niyo to na di ay. Oh, nakita. Ano doy? Let's gawas. Nagbuhat og tawag to. Nauli. Vlog ni. Atus mabini ba na bagong open campsite. Na may mga vlogger. Pwede. Yung Dito mga na mo sabi ni. wa pa. Ang tao sila. Amo ni. Ikas na kung dalton. Mga tao din. Mga jaw na. Yung amigo na po sila, pero makakita lagi na tago-tago, like ko kaub-kaub. Nasakpan bitaw ko, ganina lang ko, kayo di man natug, usay palis ang natug. Arahan kaub-kaub. Pagka tuig na, kausara na mo ito sa kadlaw. Abi kog tara dito, sus kay di am ni dere magsige magkatawas sa ingon, kaingon man sa kaingon makuha sa kita. Arang mautang ni nasakpan ni ko. Malangan na po ko kahit hindi pa tutoy. Yung tutoy pa daan, namuhan pa. Mangundisyon pa, pala ko doon, tutudyon pa daan. Nag-make up ko kaya nag-vlog ko make up. Si te, yung bateri mo pirahan. Ha? Mo pirahan ng bateri pa. Okay naman kung nag-isahang mga viral na to kay nakuha naman sa jail. Di pa, kaya mag-clearance pa man na. Clearance na si Janay ba, nagtun pagtuman, kunuhay og na si Jay nga na, paadun sa kay giubo. Kasi po, Kuanan sa sa ubo. ubo. Pamatay mo ito. Lagi. Ha? Asaw? Kailang sang gato si Lilo. Ayun. Sige na, sige. Adonay. Adonay. Adonay, mahatag ang ganito. Karaman na kita. Kaya ang tayo naman ng Lilo. Kaliwanan kayo pang ibig. Tagaan ko kwartang nanay. Grabe pa talaga pag mayaman na ha. Tagaan ko gusto to. Ay, ito ko pag dinawa to. Panalangin man po ni nila. Panalangin mo na kayo. Luoy ba mo pa? Tsa, grabe ang luod. Dapat rin ang Hindi ka kitagaan. nang habal-habal ba? Kasi Aron ang ganit puti ana ho. pag nasulina ha, sana ang taon. Nay naputi ko nay. Dadyon bitaw na yun. Magbuing. Mamuhatag mo gato kung nanay sunod adlaw. Kaya Anong pag... ito na naman lagi rin ay. Ada, tapi sa ako na. Lain na ha. Daan ko kurtang tatay. Bilang pus tatay. Kita na dawaton. Mutas man. Suko man. Hanang dawaton kay. Ugahan yung dawaton. Magrasyahan po sila. Kanyang hatag mo sila kinasing-kasing. O kani mo dubli ni. Mahimo na ning 2,000. Grasyang tatay maabot. Kaya ano naman yung dawaton. Suko magdidawaton. Tagahan ko tatay kwarta. Ay, ito ka. Pag-magubagan naman ka. Di mangihatag ug balik. Pag-magubagan naman ka na. Kaya hatag na, di ba? Hubag. Hubag, nagwapa lagi ka na. Nahubag lagi ka na. Nahubag na ka. Ikaw. Ano ba? Ikaw, gwapa na ba? Hubag. Dari pagkadyo ko nakapanood to. Alas 11:30 sa buntag. Karon guys, manghuling ta dari espasyo na ni nanay ug naabay hinog. So, mag-una ta dari sa bus. Ay, wa man daga sidlanan. Nay daghang bunga guys, oh, pero murag, be. Wa pa hilaw pa man siguro ni. Di ko kaklaro oy, harngit-ngita. Hinog na siguro ni. Ay, hinog na guys, kaya na yelo na. Yelo na. Ay, nang gibitay, hilaw pa na. Ano? Kanibi? Oy. Hilaw pa siguro, hindi ko kaila.
Mahadlik man ko. Mahadlik ko mo kuan guys. Suot kay injag na haas at tro ko sa ibabaw. Tanawan na to. Tamisa. Nay, tamis lagi. Ang tamis og passion fruit kay tanawa. Nanguha nag passion fruit tag make up pa. Grabe. Karang tamisa ra ba nay? Karon na nay kay manguha ko nay magdako silupin nay. Kapuwak na. Tapos na. Ano na nay, pwede ko mananay atus ang mga dadanas dalton. Daghan na pa dagsud nay. Di ba daghan nagsud dag imong passion fruit. Daghag liso ba? Look. Arang tamisa. Maka skin cancer lagi init.